si Maranghilen eh. Hi, good morning. Salamat Lord. Salamat sa gasas kinabuhi. Yan na po sa hangsud sa ang padag rong adlaw. Mao dito gahapon sa lakaw sa sang pagkuan sa buhi ko. Salamat po sa libang magagahom na human rajud. Human rajud makasiga. Kaning sigaha di pa ni maokay. Kulit ting panisbay ning pagkas. Siga na ha. Wapa mo siga gahang process nga buhi ko. Papalas naman tong hapon mo lagi tong kadiag-diag ko pangitag container kay nagtigi-tigi ag istorya sa electrician wa nagdengan-dengan mo nang halos ko pila ka kuan si balik-balik kay balik-balik ko munisipyo gagapon kubaan ko gapon kay mo litog nawa pod ag fire certificate damang na okay ra hanggi subay dihara. Wala naman na dito hanggang gapon. Nagkata ko rin og pasiga. Nangitali ko rin og kuan. Piso. Kaya din ko ban nga sa kuno kabuk manok sa mukunit. Ingan aday na. Sa tayo paningin nga. Ingan lamang ko nga alumnik. Ganyan ko sa electrician. Di ko nung manginam ang tagabuhi ko o kanduway. Kung may laing kong kadalit kay kay buok ano sa pod kalit-kalit ra bantag mahibuan kay andaman nag-snack sa kayo amayngon man tong electrician nga kasi ngulog karon mo nang ingon nang handu-handu na kog manok maso kay manok ni manok yung dadto atong handuon unsa og madag pilay presyo mahala na basta makasiga na sa kawalingong siga makasiga na kagwalingong mata di na magsalig sa mga laing mga mata bitaw katawan naman niyang mga problema na ko lagi karon nagalindahaw magpasalamat din po ko sa higagang atos Manila first cousin order si Jaog suman mo na nag-andam-andam ta kuron og haw galing kay nagalindahaw man magaman kay kuan pa may nunto ug mapahinto sa gabi na buhaton kay 28 man sa buntag kuhaon na manang samantalang karon ta maguna ang tako galing kinikuan man so kala ka kaya lindahaw ani ko sud magtugtog ang LED ang katay kay nagwala lagi sa taniyang kuan kuno maanak kong siya ana ang tukuran na laman ng kahoy na tukuran ng kahoy ag kanang ang katay parang nga malumpag na kay naalaging liko anong pangitaan ng paagi o mapinising ang balaban at pila nakalika hindi makamamiso pagpilang sa ako ag siminto karon kahoy gialihan hindi matumpag ag hanoblak kanharam pong sera hinuon daana nga na murag na crack kaning dinhira nga side pong katuna pong sira ang crack sa likod nga agian ang katay sa likod mamanto yung sa tenga ang ko batong pagan siya mo to jang sugsug nga adto nakaagi din natay ato sa likod saan taman nga kapos pa man pamay mamisurong panahon na nagkakay pa ko kanunet sakto naka nahuman na dagahang project sa kuan sa Marente. Manang isulod ng project puhon o makaluis Ginoo kaning sud ang papinisingan. O makasindog sapi matupang katay kay nag-uuma sa tay nga ang kuno matumpag na. Nga. Saan ta magmuan ni ganun tumpag? Paano nun parang di matumpag. Sa kinagalindaw malagi ron na ako skilid ang mga tanong-tanong uban na nagipamalhin taos kuan gawas tadi pa ko magawas mga adto ko katawaran ng tanan labi na good morning Ma'am Yuning Ayop God bless ma'am og ni Ma'am Cherry Ulrich good morning diha sa Cebu Noel Dominguez
Good morning. Og labi na ni luluman din dia sa Batuan. Kanang Batuan kay karon naman na permi magian. Hinatanta ma'am. Hinatanta luluman din iniguli nimo magmita dia sa Batuan. Gasa dapit sa Batuan diha. Good morning diha. Di ay taga Batuan labi na ni pamilya ni luluman din. Good morning sa tanan, nagalindahaw dari sa Bohol. O nila ni Jit Mendoza, good morning. Bilma Makabalo, mayong buntag sa tanan. Sige, tinga mo lang ang kuan ko, pinakuti na lagi na, kaya wapal ginay, wapain tao na division. Pinara na siya. Kaya mawala yung pilingang padag, ano na yung tao. Madun yung matanda sa saka, simana o kaduha, karong sunod, tinggal si siguro basig permin ako busod ko trabaho kay makatigom ko para ipa kuan ning ang kuan pajag kay nag-unog sa tenga matumpagan ko siyang Kristo dili mapustuhan kani masang portahan dapit to. Good morning sa tanan. Salamat po kanunay nga wa sa inyong pagtimbaya permi sa hang payag bisan pag tingali ni ahang tagway bisan pas mga marites bahala mo basta ako okay na ko da kuanday karon wala hang matang dako usa pa din nakalabad siguro sa uron nga hang mata nga dako na bali ang kamoy sa ang gipat tanaw matabang ba og kuan sulda wa di matabang sulda tong kuan na tong idang kamot sa idang kwasang mata manang magandaan sa lamang kuron og may mata manang bulago lagi di ko makaila di ko makita nas wag hang kuan kay kanang mata laging lugsonon kalindahaw ron. Pasalamat di ako sa Higagaw, Matos Manila, first cousin, anak sa isong tatay. Order siya og kuan. Salamat po gusto ko na po kumudaw at order ginagmay og may mo order karon hapit naman pista sa Alicia basta dem order. Okay, parang makamamisok ko. Order nga budbud og sumantin na may isang Higagaw nga taas Manila pero ang taga Sudlon ay makuha karon laging ta ko manghaw sa kay nang alindahaw man muwa ko lubis likod wala man din og maka alis siya mga muwak og lubid ni amo pwede raman mamuwak dito sa Cortes di ko kalihag mo pamuwak man ang mag sunod ba to sa Cortes pinanandod mo palit hindi man atong tuwad lahi mo sa atong tuwad mo nang dinhi okay ra kay programan parente ag mga kasilinganan da pwede na pud mamuwak linig lubi di plus Cortes ay ha sana oh hindi masa lagi na imo lagi din iba sa imong gipangak ha imong gipak na ganun ari ni bas kang gabi siguro na dagana. Kubo o sana? Mapa ko dagana. Pako. Na. Nang pako. Ito yung ganang mananapa? Oo, tingnan mo na pa dagana. Na, kuan ay labi nagbok na mo na eh. Ha. Bibili na pa na. Nanibiyabas na ah. Kusta na na. Dari Bisaya ang biyabas siguro ang palakiin ka naman lang. Kasi yung Bisaya. Lugar mo na mo dako. Magkano na nay gid ko magdahon. Kung di aning ko ana, buwak na ko na. Pwede ra man nag-udot imnon. Dali ko nang aga sa hapon. Maginot bong. Nas na nay, giving hours na is mga taos bay, panguli na mo. Sino na magsitay si Aliana? Si Julie ko na muli, si Julie Domingo siguro. Mama Julie ko no, uli nga re. Ijari kong giluran gabi kaya nalawod. Salamat ko Dol, giluran mo sa nanay. Tawagan na, wala mo kontak. Masuk signal. Nagbilang bagong bilya na ah. Diyan nga buhay na dia. Diyan naman ibalhin yan.
Sana paliwat po tanay. Ha? Pero binigo din, mura magnamatay rin. Minsan gina dahil ta magbangan, magmarkot. Hindi mo nang gawa, nangabuhi na na. Iba dari ra magmarkot. Butang ng duta, di sa put doon. Pwede magmarkot sa kuan. Hintay badali nga na magbutang kag duta gamay pusok silupin. Dai dali umudalid na sa kaya na ang guwang. Dali namta nagguwang ka ni markoton. Suway ko magmarkoton. Bang almani dyan, pamuk dandana. Eh, dari po dani naman subunin mo sa lingsing. Diyan ang sa lingsing. Napunta na plani mo kay muhabog naman na. Kita sa mga. Kaya lagi trim ra di lubo ra. Uso naman po di ron. Amang ko sa ida. Kisa man tag ida na. Ibaba mo na lang kinay si Tiri. Ibaba bote. Hindi na ilis. Hindi mo na. Durmi ko ng buwan. Sa taga puti ra din na. Hindi rin mo kahapon. Bisig na, ginawa. Ay, aligaw. Lasta na ka nagsiyot daari. Pati nga mga banda na nang ladug na, nag-as na. Kanan damdari ng gilubog na naman, kao na may tungtunganan na nagabok naman na bali. Ano sila. Basta nagpalhin. Kagwa pa'y taas na lamping gadton tapod hanto. Ana. Kapadas. Galindahan man, di ko kapamuwak ron. Mamuwak ko ron dubin. Sagong taniag. Maghabok kong dahon. Sa zuma nag-alindahaw. Tapos tanay dagto nag-hihig. Darag nang kada nakuan ni kado. Duha ni kabuok. Tapos nag-asag hapon na. Plano ta kog sa hindo ko sa taas. Hinay naglubog daning isa na tao na takon. Lubog. Wa maputos kay lisid puston na hang siligro na sa atop na. Jadi isang dako dia. Taga na nagkisay mo abot na sa kakus ng ka. Sakay na pa may uwan. Ana nga siligan nun sa na malun sa tatay gituan na. Kasi makikot ko na sa ubos kay kinuwirdas. Di ko kibawon sa ikwirdas. Katutuwa ako nagtungtong. Si Daris ubos kay idol ko nung kwirdas kay habog ra. Kay hadag na lagi sa kay matumpagan na to sa bahay. Hadag ka sa matumbagan. Tumpag likod ng bangbang na to. Tato na. Sa taas pa yung nagrubag na eh. Buinat pa man eh. Tari ko no. Gamay na eh. May karban ni Karo. Maningan na si Budo. Saan nga naman na. Sige na. Karo na. Ang bila. Ang sakto na ni. Ang sakto na ka. Wala dito na ho. Duta dito nagmahug. Duta ko nung mo. Kanang kuno tay. Duta dito ko nagmahug. Di siminto. Sabod na rin ay. Kuhan rin mo. Anong ba? Anong ba? Lami na. Ato ilubang sa kuhan. Isibog na pa rin yung mga ubang na ito ilumbay.
Bakwit agamang duzanan ang ban kay hadak sa stig matong paganda to ni gagi labi na uwan na. Ang litak naman, hando ko ito diha. Hadak ng sisang bayag matumpag. Kana lagi ning crack tong angin pagbagdo. Pagbagdo na mahinungi paglinong bago karong mahinay. Wa bilis una wa man na. Wala, yung ko rin ay. Simusan sa drapod. Sandal. Kaya adjustan pikas betangan para matug mo. Lah. Satu ni ito hugas ito. Nubo-nubo ra. Ayos, gata. Magahayahay dari ko matong kaun to. Isi lagi mo des na exam de planong nanay. Duga ra ko gahadagan na wa may mag tari. Doi naman daw yung sa gadahangan do ning tari. Gahadagan ka. Maado ka silin may nagtari kasi silin dak mang basi. Gabi ko dun. Ha? Dun. Hala. Dun. Dun nga. Dun. Nanay, doon na. Nakaw ko na sa teka, surprises na tayo. Gawas na tayo. Ang problema kasi isang radyo. Radyo na po kayo kung may saksakan. Kato yung sinsin sa. Sinsun na ra. Ito may sinsun na ito. Taas, yung sili. Oh, ay sa. Hayahay na dari. Nato sa teka. Turo ba na ikaw na? Ito na katas ah. Amang gahi mo sa tayo glayang doon kay nadakli itong bayag mahagma. Matumpagan pero di pa matumpag nay. Hala nay, kakanas mo ro kag imong niligan. So, street ko mo ba? Kunon. Pasa tay. Bahir ning buwak ka muli ka naman makadari hawin suliganan. Amang ko ang buwak ng kay kasaligi. Aba, kani. Hala. Ah! Oy, mato kanyangan hika. Hanjo din. Ikaw na nay. Mo ka guros mo ni ka mo manok utangan sa. Utang ako sa kabuk manok. Ihatag sa buhi ko ba? Na makakaidhang manok. Usog-usog gid puli ka sa utuli. Lin. Ha? Kan dus-dusra. Paling ko sa tiyo na. Di na dus-dusra din. Okay lagi ni. Hindi ra. Kanan sa ako na dito. Nay. Ah! Lailin. Hoy. Morning. Mahanjo ko sili ni mong manok, uja ko na sa kunong Utang ako utangon. manok ba? Ihatag sa buhi ko. Na makakaidhang manok, utangon sa kunong mga kanak ng mga sa kakilo ra. Sa kakilo. Mga sa kakilo ra, utangon ko nila, bayaran nagmagsuldo na. Ang sarang manok mar, kanalang kursi. Nani? Nga to. Ato. Rin ko na Ning ko na bagsak tara baka. Nubo ah. Wow, nang buwak na ho. Dili ka mas dali. Na. Ha? Nay, Ha? tama ka mo sudan. Yaman. Ang day. Ang tanong sa sila. Sugo na to. Hindi, Juan, ba? Tuwa na. Sige na, lingkod sa kay usbon parang hilin din na ano mo. Og ginuban ra ka. Tupok ko ng gamay. Ay, nasa akong dani, kaya di na mauwanan. Na dili sa ka mahadlok matumpagan. Ha na bali. Sakto na ka baganay. Di, magkakapi. Kari na may taasan. Ako rin mabundo ako rin, mamamang pa rin na. Nanubo naman, maabot na na. Hindi tay, si paminaw. Lamay no. Dari, wala, dari dia yan. Wah, lamay. Ito Bakit ang nakilala ko sa mga hubot sa kadoon. Dahil ako pwede butang. Balin dia, balin ko. Hindi ko, si Jare mo balin. Asa? Sabog. Si Jare, nga pwede na dato inakot dato po. Balin yun to. Si Jare, balin. Kay, Bakwit na sa tay, bakwit. kay, hadlak po dito itong Kato ng green mabilin. Pwede ka pag mutabok na to, tibag mutabok ipaso mo tong kuan. Green, pasong sa adalo, tangtang ka nga to. Ato lang to hilabdi mo, tamong hizunda na, balingkurag, lingkuranan. Di ngarong makuwan na sa tay. Sabi dato Di ko. man po ito magabok po ito, pero dahil ko itong kang binuhat ni Waway. Baninong turari. Plastic babae to. doon. Ano ang, Itong kang Waway. Waway, yung taas ng pisi. Di paminaw ni mo tayo, okay ra? Imo pang usbonay? Mas bundi kayo na doon tra. ano, ustak ko rin. Hindi, nagtapi. Ang palo nun ba ng tapi? Gamay na, gamay. Gamay ra, gamay din po yun sira.